P9.3 million pesos nga kantidad sa mga proyekto opisyal nga gidawat sa Barangay San Pedro, Barangay Kawa-Kawa ug Barangay Putol sa Dapitan. Sayro nato ang dugang detalye sa report ni Regine Cabilin. Kasadya ug kadasig. Mao kini ang makita nga hulagway sa katawhan sa tulo ka barangay sa Dakbayan sa Dapitan tungod sa milyones nga kantidad sa mga proyekto nga opisyal nga gitugyan sa kagamhanang probinsyal kaniadtong Marso 11 ning tuiga. Gidawat sa Barangay San Pedro ang 7 ka mga proyekto nga gilangkuban sa concreting of 1,000 meters Barangay Road, concreting of 85 meters Barangay Road from the National Highway to the CCF Church at Barangay San Pedro, construction of 1 Unit 4 Classroom School Building, improvement of 1 Unit 4 Classroom School Building, 5 Unit Sensor-type Solar Street Lights, 5 Unit Solar Street Lights, road graveling at Tolda 2, Purok Talisay ug road graveling at Purok Pasil. Nakabinipisyo usab ang 72 ka mga bubong sa Barangay San Pedro sa household electrification nga personal nga gipunduhan ni Governor Uy, ingon man house repair materials and labor ug tomb materials nga adunay tag-usa ka mga benepisyaryo. Sa laing bahin, gitugyan ngadto sa Barangay Kawa-Kawa ang mga proyekto nga gilangkuban sa construction of communal toilet at Purok Mauswagon, construction of drainage canal, road graveling at Sitio Palaran ug for implementation nga concreting of 120 meters Barangay Road at Purok Palaran. Aduna usab mga proyekto nga personal nga gipunduhan sa gobernador sa mao nga barangay nga naglangkob sa household electrification nga adunay 17 ka mga benepisyaryo, materials for rehabilitation of Holy Family Chapel ug materials for rehabilitation of Kingdom of Priests Church. Samtang dito sa Barangay Putol, opisyal nga gidawat ni Barangay Chairman Clifford Amoy ang mga proyekto sa kagamhanang probinsyal. Diin apil niini ang construction of 100 meters Barangay Road along Barangay Putol ug 500 meters number 6 service trapwire. Gawas niini, personal usab nga gipunduhan sa gobernador ang household electrification nga adunay 7 ka benepisyaryo, materials for improvement of Santo Niño Chapel ug residential house construction nga adunay 1 ka benepisyaryo. Dako ang pagpasalamat sa opisyales sa mga nahiskutang mga barangay ngadto kang Governor Uy. Kinsa ubos lamang siyang pagserbisyo nila na batunan ang mga proyekto nga gikinahanglan gayud sa tagsa-tagsa nilang mga barangay. Ako na kong pasalamat sa atong mga pinalanggaon ng gobernador sa Zamboanga del Norte, si Gobernador Roberto Bayoy, sa iyang project nga gihatag nato sa atong Barangay Putol. Dili lang project ang gihatag ni Gobernador Roy sa atong Barangay Putol, kundi na ako'y tagsa-tagsa na ito mga katauhan na rin nga ginatagaan benepisyo nga mahatagan sila kung maayong amuyo sa ilang kaugalingon. Dili lang natagaan na ako'y umaabot nga kapangayon ko para nga itong mga tao nga wala ngayon karon natong ihapon ni ko kung matagaan report. Maraming salamat po sa imong mga proyekto, mga tapa. Atul gihapon sa mga aktibidad, nang hatag usab ang probinsya og bags of rice sa tulo ka barangay, ingon man mipahigayon og feeding program ngadto sa mga kabataan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Lady Mary Luya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan.